Nurse Bakikang, giridi na nimong weapon? Ready na kay Dok. Ang tuli uno na lang. Unya, Dok. Para asa man daw ng mga sagbot diha sa lamisa? Ay wala de ka na aware Bakikang. Wala ba tay mga tambal no? Mo nang maghirbal rato ah. Ug isa pa, lahi ba ni paagi sa ato ang pagpanuli no? Kay dili ni pareha katong common weapon nga ginagamit sa uban. Kini ato ah, gamit atsa, gabas og sundang. Unya, Dok. Basig mahadlok atong mga pasyente ana. Dili na sila makadali Bakikang. Kay nakapirma na og Weber ilang ginikanan. Ah, bahala ka, Dok ha. Imuha ba ning pakulo? Naa pa injection nimo? Makatitanos man na. Muna ni uso nga injection ron Bakikang. Kay anti-Marcos man nga injection. Dali ra kay ni makaayo. Kay gwapo kay ni nga antibiotic. For your information Bakikang, kini nga injection gikan ni sa klase-klaseng duga sa mga tao. So maka-infection na, Dok. Kini nga injection Bakikang, makatulog ra sila ani 2 ka semana. Ay nakalain man di ana, Dok oy. Dok, may buntag. Ay, naana to mga pasyente, Dok. Maayo, maayo. Kamu to magpatuli? Ay lisod sad, mo ganing nanhimid ni kay magpatuli. Ay murag pilosopo ni. Kini akong unahon. Patay pre, matitanos man ta na iyang injection. Dok, okay ra ka mi anang injection? Okay ra ni, kay anti-Marcos man ni. Og isa pa, makatulog ra mo anig 2 ka semana. Okay ra mo ana. Ali, okay ana. Tulogon tagi sa kasimana sa median tunod diri. Wala na mo'y mahimo ana, kay nakapirma na Weber inyong ginikanan. Sige, kinsa man ni si Berto Waituli Jr. Ako Dok, Feeling nako, tag-as na ni Guire. shave man pud ko Dok. Okay. Sunod, kinsa man ni si Arki Palautog Jr. Dok, isint Dok. Ay, halata gyud. Sige, sunod. Kinsa man ni si Bunhok Gamay Lagay. Mara Dok. Ay mo sig pangansyaw, kay pareho ra mo mga pisot. Sige, next. Kinsa man ni si Buknoy Waituli. Dok, President Dok. Sige, magsugod na ta. Bakikang, iandam ang mga weapon. Dok, mo ni una gamiton? Ay, ayaw pa na nurse. Kani una gamiton, kay habol pa ng gabas. Kabalo ko, kining una na tong tulion, gahit kay ni. Patay pre, murag na una man ko pre. Sige, Buknoy Waituli, patunga. Pre, ing na migapdo sa akin, back out me. Dok, pwede hinahinayar niyo Dok. First time mo na ko Dok. Sige karon, mag-una tag-inject sa anti-Marcos para wala kay sakit. Patay pre, murag alanganin mo ko ani. Sige ha, relax lang, dili man kay ni sakit. Oh, human na. Pero ay kabala ka, kay mo padayon pa ta. Sige Bakikang, gunite, atong sugdan. Sige Dok. Sige ha, utong lang. Pre, okay na pre. Okay naman. Nurse Bakikang, gunite, kay gahi kayo. Kubalon! Ay, di ho! Pre, back out na ta pre, nagliso na tong amigo. Agad sa lagay, oy! Habol, kakasundanga ka ha! Dirita! Bakikang pugngi! Kakong atsaon! Guniti, Bakikang! Hoy! Nakuya pa na, Dok! Ay, wala na! Ning ipit na!